Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Tupuya po na ni suguhan tagpapangahoy ay! Lagot kayo si Mama Boy kay wala mo ko nag-evolve ba kay imbes magkasol na! Kahoy gyapon ba dili priya Leonardo! Wala yun ni klaro si Mama ba! Kinaraan dyan po'y pamaagi! Wala ka sabay sa uso boy! Bato na ko biya! Tanan ako ning duha na ko ang anak kahoy! Uy, hala! Dako na kayo mong pinya, bay! Impas! Hilis man jud akong gilaan ni, kay tilapan man jud tanig maayo. Ako jud ning bantayan, bay. Di jud tanay pakaon sa uban. Fresh from the farm, good ni. Walang halong kimikal. Impas yun mo ang bugas ani! Dali radyo kay maurot kay nakapasan ang kukugduha ka truso nga palo! Ito na ko ni sa balay be! Pero tayo sa! Ngita di ko kahoy, bay. Ako aning butang ag-triggered kay basig kauno ni sa mong baka. Driyarbe to ginaparking ni Papa. Madto sa kubi. Asa mo to? Hala! Sinardo mo to ba? Asa mo to padulong nagdagan lagi to? Murag na mo siya gitanautan na ubay do be! Oy! Hala! Pinya boy! Impos! Huangon ko ni be! Bitay dyan ang pinya hadri sa 4 so! Huangon ko ni pinya ni Nardo be! Ah! Yote! Nasangat ako ang truso boy! Bakuag yun yan ay! Dili gede kasi si mama na ko ang gipangahoy boy! Pero impos yun yung pinya karon ni Nardo kaya ko dyan yung kuhaon ron kaysa maunan pa siya sa baka, manang ako yung makakaunan eh. Oh shit! Wala na ako'y kahoy, impas. Op, naibalik na si Nardo. Saro kaunon paninimo akong pinya kay mukumuplad siya. Nindot yun ang pagkahimon ako sa triggered ba? Dili yun mailhan. Wala na. Ako rin yun makaunan eh. Mga tulo siguro kaadlaw. Harvest na siguro ni ba? Ako raman yun makakaunan eh kay kumuplad sigod kayo. How good kayo na ako pagkahimong triggered? Yote, si Nardo. Ibot-botan pa niyang triggered ang pinya boy. Pero wala sa kubalo nga huwangon na ni G-Prox. Impas yun na ron, bitay yun na Drea sa kontra so. Kakaon pag-apil pati si mama na ron. Motor ako sa balay bi. Balik ko na lang tani. Pagkahuman sa tulo ka adlaw. Oy! Wala na! Nidagan na si Nardo! Huwangon na ako ni Be! Ay! Gini! Daw si Moton na ako Be! Moton ang pinyo ni Nardo ay! Uy, hala! Kulang na itong abono ako ang pinyabay para tambok. Ihian day tato kay para mo tambok. Kinamilit man sa kong ihing ang vitamins nga ako ang ginainom. Motor ako be. Uy, hala! Naibagol! Pahit sa siguro na butangan sa akong wiwi. Magwiwi sa ako be. Tama na ni. Daghan-daghan naman. Hinayon ako ni ugali Be! Oy! Hala! Daghan na sigurong vitamins ang mahatag anibay. Pahits na ni. Nibalik si Nardo boy! Tamis na yun kayong pinyani. Dili na siguro kumakita na niya kay kumaplas ko ni. Mudikat ko diri sa pinya Be kay para mura kong pinya pod. Pinya! Yabon na tani be. Bah! Hoy! Nardo! Sama na yung parata ni oy! Ay, di bro! Naman naging atras sa kumpanya! Naro ko kudriya kaya ako ang bantayan! Bantayan, gihapon na po kay plano na ba? Wala eh! Wala gihapon na akong palanggali ni mo sa lari na. O saan dyan ito yung magilapay Nardo? Wiwi to na ko, akong giabono. Nabaw, tilong ko na to. Wala kay klaro Nardo! Bantay lang ka sa ako! Babay, G-Prox. Bantayin, nagtaraw ako pinya. Bantay yung yapon! Dali, Nardo!